Praise the Lord. Kumusta? Try mo ng Diyos, palakpakan atong puso ng Ginoo. Hallelujah. Atong kinabuhi mga kaigsuonan, wali kanang precious kaini sa Dios. No, precious kaini sa Dios. Usahay kay dili man ato taga pagdili o taga ang pagtagad atong kaugalingon, di ba? Mga tao usahay mingon ka nga dako kay kaglawas. Daghang kay mga dakong lawas mga kaigsuonan nagkaron gagmay na lang. Dili ni kagarantihan ang dakong lawas, ang kagarantihan ang kaayo o ang gahom sa Dios. Mao ni atong garantiya kanunay. Salamat kaayo manini nga kabuntagon mga kaigsuonan, makapaminaw na putag pulong sa Ginoo. No? Salamat kayo sa Dios mga kaigsuonan manini nga. Importante butang usab to natong maayo, natong kinabuhi igsuon ni kalibutan na. Mura lang ni siya og kanabang. Mura lang ni aso ba. Makita nimo unya takulahaw lang mawala. Mo ni itong kinabuhi. Importanteng butang nga imong sabton ug maayo nga ni kalibutan na walay mudunar. Walay bisan kinsang tawo nga nakatestimony nga 1,000 na akong edad. Ngani sa Biblia ang inabot gyud pinakataas 900 ra gyud ka. 96 pila? 969. 969. Buntas sa mo, wa pag yun abot sa kalibo. So di yun kagarantihan ang kinabuhi karon di sa pagbabaksinan ka. Di sa pagmaayo kay pagkaon. Bisan pagkanunay ni mong kaon, tanon, kamungkay, laukoy. Di na kagarantihan, oy. Ang kagarantihan na to, ang pulong ng Diyos Ginoo. Kaya ang Bible nagsulti, mahanaw ang langit yuta. Apan ang pulong sa Diyos magkapabili. Una nga, muhawit na sa Ginoo. Bisan unsay mga pagsulay sa kinabuhi, ayaw bulag sa Diyos. Ayaw bulag sa Ginoo. Yan naman, kaya diya sa Ginoo doon ay kasiguraduhan. No? Na ay kasiguraduhan. Hallelujah. Lamig ay Ginoo. Lamig yung kain mga nagat sa Ginoo mga kaisunan. Ayaw mo undang. Ayaw mo bulag sa Ginoo. Daghang mga tao nga kaisunan, kini kinabuhi bitaw na to. Ug atong pasinungtan, kini atong pagkamaldita, kini atong pagkamaldito, kini atong pagkabugoy, bugay, ug kini kinabuhi mga kaisunan, kini kinabuhi sa tao mga kaisunan ng kalibutan na naaman tanan. Naatan mga vices. Bisan pa mga lagat as Ginoo, pag dili gani nato ipabakos kini atong kinabuhi, mura gyapon maldita ka gahapon. Nangalagad ka karon, maldita ka gahapon, nangalagad ka sa Ginoo karon. Ug dili nimo ipausab sa Ginoo, maldito ka gahapon, dili nimo nangalagad ka karon sa Ginoo, dili kani nimo ipausab sa Ginoo. Mura gyapon ang kinabuhian. Pagkapikil mo gamay, minigahok tayo. Ilong imo isurrender nato sa Ginoo. Dili na ka matod pas Biblia, dili na ikaw ang nabuhi ko dili si Kristo na. Nga naa sa imong sulod. Doon na may control ba? Na ay Holy Spirit na magakontrolar sa akong kinabuhi. So, dili ka kabuntagon mga kaigsuonan, malindog ta. Kita maglangay. Ay nalangay na ta. Ang pulong sa Diyos mga kaigsuonan sa 1 Tesalonica 4:1 ngadto sa 5. Ato ni basahon. Ato ni basahon sugod sa 1. 1 Tesalonica 4:1 ngadto sa 5. Sa katapusan mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto o karon sa ngalan sa Ginoong Hesus naghangyo kami o nag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi o labi pang makapahimuot sa Dios. Dos, kay nasayran naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang kabubuton sa Dios alang kaninyo mao nga magbalaan kamo o maglikay sa pagpakighilawas. Kamong mga lalaki angay masayod unsaon ninyo pagpakighiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan o dungganan. 5. O dili inaghat sa kaulag ingon sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. Magampot. Amahan namo nga labing gamhanan, ikaw ang Dios nga mo'y tinubdan sa tanang butang. Niini nga kabuntagon, ikaw ang Ginoo nga amo ituboy. Salamat Lord nga magapangliho ka karon kauban namo
magapanglihok ikaw, kauban ang imong balang Espiritu Santo. Salamat, Lord Jesus, nga niini nga kabuntagon, akong giila, nga wa ko'y mahimo kung wala ka, nga mutabang nako, o mudihok nako. Ablihi akong baba karon nga manulti, dili sa kaugalingong pagbulutan, kundi gikan sa imong mando sa balaan nga Espiritu Santo. Salamat, Lord God, nagikan sa batanon, babaeng lalaki, nga dos mga bata karon sa ringhamtong karon, Ginoong Dios, makasalod ini, dunay butanganan kini sa among mga kasing-kasing. Ikaw lamang, O Dios, among daygon o simbahon, ipaluyo mo kanunay sa imong cross. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Lingkod tayo soon. Maglingkod ta. Nya, ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, lamig kayo ni. Nya, ayok sabta nga kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, para ni mo ning maigo ka. No? Sabtag maayo nga kining pulong sa Ginoo nga giminsahi karon ini nga kabuntagon, makapadasig nato ni, makapalig-on nato ni. Nganong gitudluan ta nganong naa kini nga mong mensahe aron unsaon nato pag-align, pag-insakto ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Now ako ning giuluhan mga kaigsuonan, ako ning giulugan ingon sa dinhi ang akong title ani mga kaigsuonan, act upon what God has already revealed in Scripture. Ingon sa dinhi buhata unsay gipadayag sa Dios sa balaang kasulatan. Buhaton daw nato. Okay? Ang pagbuhat, nagpasikad ni o pinasikad yun sa mga pagtulunan diha sa Biblia. Now, nga naman na may gustong ipaabot sa Diyos, nga kinahanglan atong i-aplika, nga nung kinahanglan nga ato ning buhaton. Tungod kay ang pulong sa Dios mao kini ang magtudlo nato, unsaon nato paghimong balaan. Kay musukotan sa dili, walay perpekto aning kalibutan. Kitang tanan masalaypon, makasasala. Nang kinahanglan tagtabang sa Ginoo, nang kinahanglan taog plano, mapa aron ta makakaton unsay atong panulungan. Buhata unsay gipadayag sa Dios sa balaang kasulatan. Buhata kinahanglan imo siyang i-apply. Okay? Kinahanglan nga ato siyang i-apply. So dili man ni siya pagtulunan mga kaigsuonan para nimo lamang, kundi alang sa tanang Kristohanon. Sumala ni Apostol Pablo ingon sa dinhi sa Tesalonica, nga mga katawan sa Tesalonica, ingon sa katapusan mga igsoon, nakapunan ninyo gikan namo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Kung sa kuno'y gibuhat sa mga katawhan kaniadto, ilang pinagyod ni Apostol Pablo. Nanudlo siya. Kung sa may iyang gitudlo, paghimong balaan sa mga katawhan. Pagtudlo sa insaktong paagi. Pagtudlo sa Diyos ng paagi. Mauna nga, kita og sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, maura ni ang maayo og sikretong butang. No? Halang ni atong wala pa di ay kadabang doon na mga anak, unya wala pa magkasal, pag inahinay na mong plano, no? Inahinay na mong plano, dayon sa iyong plano, apila ang Dios. Apila ang Dios. Unya hinahinaya, tudluig maayo imong kaugalingon, unsaon nimo paghanay. Kay kining paagiha mga kaigsuonan, mauni ang pagtudlo sa Dios ng paagi. Ayaw sugot na magsigi ra kag kuyog-kuyog sa imong asawa, sige kag kuyog-kuyog sa imong bana, unya wala pa ikaw makakaton sa Ginoo. Ingon sa katapusan ng igsoon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Mao ni hinungdan, mao ni rason nganong gitudlo ni Apostol Pablo. Hinoon, ingon sa hinoon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. O karon sa ngalan ni Ginoong Hesus, naghangyo kami nga nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Unsa kuno? Labi pang makapahimuot sa Dios. Ato pa, kung nahimuot nimo Ginoo karon, mas mahimuot pa gyud nimo ang Dios. Amen. Okay. Mao ni sikreto, mao ra ni paagi nga samtang ni ata ibabaw aning kalibutan na kinahanglan makatunan nato. Makatunan unsa man ang pagpahimuot sa Dios. Hallelujah! Mura man ni sikreto. Mura man ni paagi.
Ano sa'y gusto sa Dios? Okay, ang gusto nga mahitabo sa Ginoo, number one. Ingon sa din, God wants us to live under the control of the Holy Spirit. No? Ang gusto sa Dios, ingon siya, ang gusto sa Dios nga magkinabuhi kita, nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Kung sa kuno, kining kinabuhi Kristohanon, kinahanglan, ma-acknowledge nimo ang balaang Espiritu Santo. Masakitan man ta, mahiubos man ta, mangluod man ta, i-invite ka nun ang Holy Spirit nga may mukontrolar sa atong kinabuhi. Ina Holy Spirit, tabangin na gugkuhanin. Kaya mo niya pasalig sa Diyos. Nga mulalin siya, mabayaw siya na to sa langit. Ingo siya, ayaw mo kabalaka. Kaya doon ako ibilin ka ninyong manlalaman. Nga mo ang balaang Espiritu Santo. Young people, mga babaeng lalaki, kinahanglan ato ning i-apply. Buhata daw, sumala sa atong tima karon. Buhata, unsay mga pagtulunan nga ginapadayag sa Diyos diha sa mga pulong sa balaan nga kasulatan. Kung dunay pulong sa Ginoo mga kaigsoon nga makapadasig nimo, halabuhatan o ato ning buhaton ang pag-invite sa Holy Spirit. Kinahanglan daw. Ang kinahanglan gusto sa Dios. Isa gusto sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga minanduan sa balaan ng Espiritu Santo. Usa kuno? Gusto sa Dios nga maminanduan, magkinabuhi. Kung sa gisulti diya sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 18. So, tanawon. Kung sa gisulti. Efeso 5:18. Ayaw ka mo. Nabangin ko ninyo ba sabi, kung makitaan ba ninyo niya? Ayaw ka mo paghubog-hubog. Kay makadaot kini, kaninyo. Ha? Anong katawag mo? Kung sa'y sunod, hinunoa, tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Espiritu. Kung sa puno'y buhaton, Kristohanon. Kristohanon, ginapay Kristohanon nga maghubog-hubog gihapon. Tinuod bitaw na. Kining akong gisulti karon dinhi, makadaot ba dinhi nimo? O kining gisulti sa Ginoo karon dinhi, makadaot dinhi nato, kato ning buhaton, kato ning i-apply. Ha? Miyo nga, pastor, magbuot lagi ka. Na gusto tag langit mga kaigsuonan, ato ipabagtos Ginoo atong kinabuhi. Diba? Gusto mo tag langit. Unya, kay ining sayon og simple kay buhaton, gisulti sa Biblia. Nya ato ning buhaton ang gisulti man. Di ba? Kung sabi buhaton na to, ginagmay na lang. O 5 kabaso kahapon, karon 4 na lang. O tulo na lang. Di usang simana ra. Di ba? Usang simana ra. Oy, dili ordinaryo igsoon. Dios may nagsultian Ginoo may nag-ingon. Kinahanglan daw sa gisulti din Ayaw kamo paghubog-hubog. Klaro kay na, may man ako ng bersyon. Biblia may nag-ingon. Basahan yung Bible nga, hinatap. Sa hapon ulit sa inyo, abi. O maubag. Parehas ba ta pastor o bersyon? Parehas ba yung bersyon? No. Ipatinguha, sulod sa imong kasing-kasing na mapuno ka sa Espiritu Santo. Amen. Lord, katong Efeso 5:18 Ginoo, mahitabo to nako. Mahitabo to. Nganuman, pag-control na gud ka sa balaan ng Espiritu Santo, adunay kinabuhi mga kaigsunan ang ang fruit of the Spirit mahitabo dayon ani. No, pag naanagani dayon ning naanagani ang Holy Spirit nimo, naadayoy pagkailo, pagigugma, pagpasaylo, gentleness, self-control, nadayon joy, peace, kindness. Sa pa, naman siguro ito tanan, no? Mauna dayon mahitabo, mubunga dayon nato na. Luoran ta karon, nanay self-control. Okay. Salamat guys. Sunod. Ikaduha. Ingon siya na, God wants us to live a pure and holy life. Mao ni ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan, ang gusto sa Dios nga magkinabuhi kita nga putli o balaan. Putli o balaan. Unya tungod kay naa may dimension din nga bersikulo, kapitulo ang Tesalonica nagsulti sa 4, bersikulo 4 sa 4.
Versikulo 4 ng isa, kamong mga lalaki, angay masayon o saon ninyo pagpakighiusa sa inyong asawa para di sa mga miniyo. Pastor, ngayong yapin mamini mo, anak, ang nilabot, anak. Oo, kaya naaman ko yung mga lalaki, nga bisag wa ninyo, gusto yun, ani. Jadi nga to, diyaan na to, kalimutan na to, karon atong ipa-align o ipa-arrange sa Ginoo. Ang maayong buhaton, kinahanglan ko nung aduna gyud giya sa Dios nun, mahimo tang putli. Oh, wala na ko ni gitudlo mga kaisun, wala na ko ni gi-mention karon dinhi nga para lang ka iko dili oy. Ako ning gitudlo para namo nga mga lalaki, kay naa ako'y mga lalaki, o dili manuntanan Kristohanon buotan biya. Naabi ang mga tao biya yun mga kaigsuunan. No dili biya puntanan yun nga mga tao Kristohanon, o dili puntanan nga mga tao mga kaigsuunan nga mga dautan kanang mga worldly nga mga tao nga dautan pud sila. Naman po yung nga puputan. Pero gusto lang yun sa Ginoo po nga makatunan nato ni. Isa din pagkahiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan o dungganan. Okay. Sunod, 5. Versikulo 5. Ingon sa din o dili inagha sa kaulag ingon sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. So kinahanglan ko no nga ang malalaki doon na yung self-control. So mahimo siyang putli, balaan, mo na tinguha sa Ginoo sa atong kinabuhi. Okay? Ikatulo, pasulan lang nato no? Kaya na yung mga tao sa gawas, kanong apaka na sila mahuman? Ang ilang simba siguro dito, dangilian. Ato adin mahuman kita alas 10, magdali-dali puta. Magdali mo din puta, mahadlok mo puta ng oras. No? Hadlok ka. Ikatulo, ingon sa din God wants us to have an attitude of gratitude. Gusto sa Dios nga duna kita'y mapasalamaton nga kinaiya. Okay. Ano man, kadagan kay mga tao na di gyud kabalo magpasalamat sa Dios. So tudloan ka, kinahanglan kuno i-apply kanang attitude of gratitude. Kanang dunay kinaiyang mapasalamaton. Dunay kinaiyang mapasalamaton. Asa man na mabasa? 1 Tesalonica 5:18. Ang gisulti sa Biblia nga mauni ang i-apply bisan pa nasamad, na disgrasya, na piang, na bangga, o sa bakay sitwasyon sa kinabuhi, bisan pa may mga pagsulay, way bugas, way sudan, way kwarta. Lord, salamat Ginoo. Salamat kay Ginoo nga igo-igo ra gyud ni kwarta, makabayad ra kog utang. Ingna pud Ginoo, pun-ipon. No, pun-ipon, padaghana pud Ginoo aron makabayad na gyud sa daghan pag gyud utang. Ingon dinhi, pagpasalamat kamo bisan kung say mudangat kaninyo. Nakabalo ba ta anak? Amen ba? Salamatan daw, bisag kung simudangat ka ninyo. Nga, mga tana ko aning opat na kabukti Nakapasalamat pa ka sa Ginoo. Murag makaingon yung ano ko Ginoo honest ba? Kanang honest lang ang pagkasulti. Walay tao na imunana. Walay tao sa sitwasyon na naakas sa kapiki, naakas kapitos, wag kami, Lord, salamat Ginoo. Wala biya, maka-question mo. Pero ang tuyong diya tumong nga nung itudluan ka ni, aron mahimo ni nga anato. Tanawa na good, libakon ka, libakon. Ano rin ka? Wala mo kagilibak. Wala mo kagibuhat niya ng nakutan. Ginoo din. Hilabtan niya ni ka, isang hilabot lang. Di ba ang imong sulti? Ngano? Naikan ko. No. Ako pa yung nagpunhan. Dili kita magpasalamat. Dili mo. Ginoo, salamat Ginoo nga dahil mga pagsulay. Dili niya. Labi na magkaila ka. Ay, meron man. Ingon nga, kinahanglan pa kahigit. Tapi, napi mo ito doon. Ako din, sulungan mo na. Kaya nagtuko na siya. Ano yung tao? Sulusol? Suguran ka. Miyon din. Ako ni mo. Nagtuko na siya. Abi ni Kristo. Giyatakan na na mo. Dili worth it ba? Dili worth it. Di mo bayad. Kung nagkaon ng litson. Wala kayo tao nga. Gawas siguro ang tagahan. Napag mga tao nga.
5 kilos sa manigato. Diyos, di na ko yung tani. Nabi mo ngayon na mga tao, ka naman, tagaani mo, ikaw ay salarin. Nabi na, gipak ni mo, kanang gibutang ni mo 5 kilos nga, kanang gawas, anang gitahik yun. Pero kanang, kini, Diyos mo ginunta ni. Kini, kapsak mo ginunta tani. Kapsak mo ginunta tani. Tagaano, pizza. Tagduhang ginunta tani. May ganit yung gilista mo, kapil. Ito. Oh, kinangan kabalutan magpasalamat. Unsay ma-receive ni mo, unsay nahita mo ni mo. Ay mo ay gusto mahita mo sa Diyos. Mo ay gusto mahita mo sa Ginoo. Kini nga principle, mo ni ang i-apply na to kay mahibaluan din ni nga nitubo na ta. Kilabtan ka nga. Ningkat ko. Ako pa'y unahan. Meron na ito. Ha! Kini na ba pagbautismo gigiisa? Ako na ba'y magbautismo kaya wag mo isa. Oy! Asa makaisa? Usa pag isa nga ang imo pikas kamot ibutang dire. Ibutang dire. Lunod biya tanan. Wag gini nga na oy. Wag ki. Una nga Kristohano nga ako'y nagbautismo buutan yun. Ang imong kamot wag yun na isa. Giblunod yun natin. Okay. Sabat isa ni. Oh, magpasalamat ka mo bisan unsay mudangat kaninyo. Oh, unsay mo ni mudangat nimo. May mga sitwasyon na sa kinabuhi nga, nabi tayo mga tao, pahiyas kahapon. Katong asawa sa namatay. Ayan isulti siya nga, lipay na ko gusto. Kaya ang iyang statement sa kumbana, namingingon siya nga, ready na ko. Ready na ko nga kuhaon, o ready na ko mamatay. Isa, akong pagpasalamat sa Ginoo lang, Pastor, kay gikuha siya nga, ni andam po siya. Inandam po ko. Inanak kita mga wording, nami ba? Nami tayo mga tao na, kuhaon, na ay tao nga namatay, kauban na to din sa unta, kaniya to, no namatay. Pagkamatay niya itong sitwasyon, ikuha siya sa pamilya kay ipatambalan. Ingon siya, dili na ko magawas, aning akong pagtuo, na ito sa Ginoo. Kay sigurado ko nga, kining akong gihawiran karon kaluwasan niya. Nya namatay siya mga kaigsunan nga nagdahig sa Ginoo. Namatay siya nga ning sulti siya og mga pagdahig. Salamat Lord. Salamat Lord. Kapila nga mga wording ng pagpasalamat kadto sa Ginoo ni piti yang lawas namatay siya. So meaning, but pasabot nga ang kinabuhi mga kaigsunan na ang wording sa pagpasalamat. Ang gusto mahitabo sa Ginoo, mo ni ang buhaton na to. Ngayon man, tanaw na to, hinay-hinayo na to ha. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Sa atong pakuno, kung naakuno kay pagpasalamat, nalipay ang Dios. Kay mao'y iyang kabubuton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Kabubuton ni sa Ginoo kung kabalo kang magpasalamat. Receive ka gamay, salamat Ginoo nga. Gamay-gamay pa ni. Ang importanteng butang na ay pagpasalamat. Kung sa gani ma-receive niyo, kinahanglan ka mapagkamo pasalamat. Kung sa man ay word, pasalamat. For example, naa kay nadawat ng kwarta. Kung sa may buhato niyo, pasalamat man na. Sa pizza na imong madawat, kinahanglan ka maokang buhatan. So, dili na mo mudawat, inyo nang kanon, dawaton, then ibalik niyo, salamat kay Pastor. Mo na ni. Lipay kayo ko. Diba? Naghanap na akong pizza ni Ronoy. Oh, salamat. Mana ni Pastor? Ito, kamao ka mo pasalamat. Kamao ka mo pasalamat na ito sa Ginoo. O sa iyo mo ma-receive, kwarta. Uy, kamao ka mo hantag. Ang paghatag ko sa naka-expression sa pagpasalamat sa Ginoo. Uy, dili lang kayo. Salamat kay isa. Daging kwarta na to. Kamao ka mo hatag. Oh, kaya di ka kabalo mo hatag, huwag ka kahatag pagpasalamat ka sa Ginoo. Ingon sa din ang pagpasalamat ka mo bisan kung simudangat ka ninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus, no? So, mo na buhaton na to. Ora na buhaton, di lang ako na daghanon kay explain, no? Kaya na ko na daghanon explain. Importante butang kamaotang pasalamat sa Dios. Salamat yun. Salamat yun, Lord. Salamat kay Ginoo nga nakasimba ko karon. Salamat Ginoo nga naipulong sa Ginoo nga nagtandong na ko karon. Oh, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naigo ko karon. Hallelujah. Oh.
Na may mga tao doon nga, magsigig gawas-gawas. Kanaiko man. Lagi, may mga tao nga dasit kay tanaw ni mo, pero magsigig gawas-gawas. Kinahanglan siya nga, ano na ba? Oh, likod lang ko ta. Di na sila magsigig gawas-gawas, sumangin mo naman, igang mo, huwag ganyan gigang, kanikan ako direct. Lagi, kanang mo mga tao bitaw mga kaigsuonan nga magsigig pangitag paagi aron makalikay sa paminaw sa pulong sa Ginoo, dili na kabalong pasalamat. Dili kabalong pasalamat. Nasalamat ko sa Ginoo nga naa ka karon din ha, naglingkod ka. Ikaw pa, kapusan na ni, patra man ni kabutang. Ikaw pa, God wants everyone to come to repentance. So kinahanglan siya nga ingon ang gusto sa Dios sa mga tingumas Ginoo. Ha? Gusto sa Dios nga ang tanan modol sa maghinulsol. Ngano man, nganong hinulsol na yung word. Dayunan ako, pareho ang bersikulo. Ingon ang 2 Pedro 3:9, ang Ginoo dili maglangan. Pagtuman sa iyang isaad, sumala sa giyuna-una sa uban. Dinhi, apan siya nga nagpailog kaninyo, kay dili siya buo na may usa nga malaglag kun dili na ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Mao ni tinguha sa Ginoo. Na dili siya mobalik, dili siya pa mobalik, nga naman kay daghan pa kay mga tao nga wa pa maghinulsol. Unsa din ang hinulsol? Kana ba may nakamubak kasala? Kung ganahin yun ano yung kinabuhi. Wala ko ganahin ani. Lord, tabangi ko Ginoo. Ayaw paghiro-hiro sa imong kaugalingon. Di ka magpahiro-hiro nga kaya nimong i-handle, i-manage imong kaugalingon. No! Dili kaya. Pag Ginoo na gani mo imong surindiran, mahimo na dayon kang gitawag ko maghinulsol. Pero kita pa gani, pagka kita og mga pagsulay, kita og na ay mga lami, oy ganahan pa dayon. Ngano man kay dili siya control sa Holy Spirit. Pero makontrol na gani ka sa Holy Spirit, mao na dayon ni ang imong tinguhaon o atong tinguhaon. Ako kada adlaw mahayo ko pasaylo sa Ginoo. Akong kinabuhi ako ginagi, Lord, ipahaom jud ko kanunay sa imong plano. Kinaman ito'y plano ko, itong plano, asakto dito kong plano lagi. So, kwadyo, hilong din ha. Uri ka god, naluyuan na magmahay ng tao. Pag ang imong plano may pasinungtan, magmahay ang tao. Pero sa diha gani nga ikaw gani mo dangog ngadto sa Ginoo, ikaw gani mo ingon nga, Lord, tabangi ko, Ginoo dili na ko kaya ni i-handle, i-manage akong kaugalingon. Gusto sa Ginoo, tanan, balik ka. Unsay gusto sa Ginoo? Unsay gusto niya? Gusto niya nga ang tanan mo dool. No? Everyone to come to repent. Ha? Gusto sa Ginoo. Naginhanglan, usa, ikaw, ug ako, kitang tanan, mudangog na ito sa Ginoo. Ngayon itong luman din mo, Pastor, kinahanglan ba ni kaluwasan? Yes, kadagan yung mga tao maging bahay, mawa pang usap. Kadagan yung mga tao magkasasala, yapon sa disimba. Ano man, dili kabiya sa ilang mga vices, dili kabiya sa ilang mga weakness, sa ilang mga bisyo. Karabang gana, nahan pa ka, di ka kabalong mo biya. So, kaman ang time, ang mabalik siya. Dili siya maglangay. Ayaw tuo mga kaigsunan nga pag mo surrender ka na sa Ginoo, wala ka. Surrender ka na, wala na ka itong ginabuhi tayo. Naakay gitaguan ang Diyos na natuta. Naakay gitaguan ang Diyos na natuta. Karon ang bayang panahon. Karon ang panahon, di mo isurrender ka sa Ginoo. Ayaw pupos ka. Surrender. Ha? Mawli siya. Ayaw, ikaw na. Ikaw na. Ayaw pupos ka, kaya makadungog na yung tapan ng na siya. I-judge din ka. Kining tao may imuhang, tinod ba na? Basta kini, unsay imong iposisyonan, mao na ikaw. Ayaw dango sa tao kaya tao pakyas. Agad. Ano sa kanil mga pastor na nalabay pizza ng pangan? Yan ang pangiputang na ito pangan. Hindi mo kakita kaya na ko, no? Ano mo ng pizza na likod? Bitaw. Ang atong kinabuhi, gusto sa Ginoo. Muna gusto sa Diyos.
nga ang tanan maginulso. Dili gusto ang Ginoo nga dunay usab nagla. Dili gusto ang Ginoo na maimpirno ka. Maimpirno ka. Gusto sa Ginoo nga luwas ka. Gusto sa Ginoo nga dunay maayos ka. Nabuhaton niya diyan. Balik ko na ko sa pasudla si Kristo sa kinabuhi. Pasudla ang balaan ng Espiritu sa kinabuhi. Ayaw na pag-inom-inom. Ayaw na pag-ubububo. Ayaw na pagdawat na ipagay. Ayaw na pag-chip-in. Lagi. Karon ang sitwasyon na naanak ka sa pinaka doon na kayo. Doon na kayo. Nga kay wala ganahin sa imong kinabuhi, huwag ka ganahin kay dili pa nimo kanang bisyo. Walay tao nga mingon mo, ganahin gyud ani luod kay ning tanduay kay halang. Loy. Luod kay skrilo kay baho. Wala. Napay bisyoso nga nagiluod sa siyang bisyo. Wala. Gusto sa Ginoo nga mausab ay imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga mausab atong kinabuhi. Wala na ko ni gisulti para nimo, para nato ang tanan. In general, nga gusto sa Ginoo nga malangit. Okay? Gusto ka langit? Gusto ba ka langit? Hallelujah. Nini nga kabutagan ni Soon, dili mo langit ang Diyos sa pagtabang niya.